mangga oh. Buka oh. Dua ka buok. Kato di na. Kaon jud mangga dugay jud pila na katuig kinam-hinam jud mangga. Adik ko kakaugmanggaan ng kalakiya. Kita eh. Bakto mangga ini di ay. Balikon ti kaniya ha. Ay, wait sa. Agoy! Agoy, sagita. Den! Sige, dua, dali, be! Chill! Unsa? Man! Ato, dito ang kuhan ka, katong manghihilot. Kinsa man manghihilo? Kato si Juan, si Palpak. Palpak, katong tambok. Kato. Ina nga magpahilot si mama kay nakatalok sa mangga. Agoy! Nitaga ka sa mangga ma? Oh, lakaw na! Mirisi, di mo mga pupunta. Pagdali, ito pagdali. Ya boss, dato na boss. Di na pita. Ay, na ko bandare kay kibaw ko sa akong gibuhat. Tarong mala, tarong na. Kibaw ko asa na pita ng mga panut-panuhot ko. Nong! Nong! Come on, ano po ka? Dili! Si mama, magpahiyot ko na si mama. Magpahiyot si mama. Magpaiyot? Dili, moy, magpaana ba? Ana, magpahiyot. Magpaiyot niya, ana-anaon? Dili, inanaw, ay, budo man ka. Magpahiyot na ba? Kay natagot si mama sa mangga. Natagag di ay sa ato pa. Hiluto na ko yung piyang. Ana, dili, ana. Abi ni mo day, kung napiyang na siya diri, ang piyang na nasbugan. Inaatay na. Ya. Ato si mama. Si mama. Sige, magpaiyot. Unya, wapa mo kuno man. Di laki man kadiha. Lagkapas pilag. ko babae. Ito klaro ni mo eh. Klaro na ako ni Kuya. Mama pa. Naadi ato sa suyod. Nagigda. Tayo nga, og-hiyot si mama ha. Tarong na ko hiyot. Ay, yasus. Tarong na ko. Hilot. Ya, alam. Di diya lang kadiha. Ay, may disturbo ka kay. Tarong niya ako nila. Magduwa naman ko dari. Matapsing. Ha? Ako tahalan mo, dangog na. Kita na, wey. Kana. Isa ka. Ay, gano'n kayo. Matapsing na kayo. Kanik. Ay, Tim, ito sa magkariya day. Ako lang dala. Init tayo, di pa ako matulog. Si mama na asa tulog. Tungkol sa man. Si mama kay naagap muna si mama. Nagpahiyot na siya. Paiyot siya? Nagpahiyot pa. Isa kayo nag-iyot mama ni mo ba? Si Palpak. Nagpahiyot si mama. Ano tulog Yan, kung sa man sila. Yan naman si mama na. Bungs ka dyan. Ano si mama? Patay na. Buwak ng bao sa mong mama day. Buwak ng bao. Adua pa ba? Adua. Kaligok ganyan ni ron. Saan ang tawhanan na? Patay. Adil. Lalaki. Sus. Patay. Gikuot ang bao. Patay yun bayanan. Sus. Si Palpak man ay nang kukuot eh. Mau. Patay na ba nga ng pagkabutakala na ba? Nakiya na ba?
Pati ba na gusto ba ng babae dyan yung hiluton kay ang hubon may tirada na. Lon ko ni Bing. Oh, shit! Ada!